Nganong nagakaguliyang maning kinabuhia tungod sa kalisdanan nga niabot. Usahay inana di ta kabantay pinaagi sa kalisdanan makapa-ruin sa ato makapa-shaky sa ato ang faith. Kasagara bitaw kanang mga bata kung sila ra walay mga ginikanan, sila ra di sa balay labi na mga gagmay pa 5 6 years old. Magkaguliyang gina ang balay. Alabi na mga bata nga dili gid sila train sa pagpanghinlo. Ang mga bata di mabilin magkaguliyang yun ng mga butang niya. Maybe nagsagol na yung mga labhunon o dili labhunon. So sa kabutang no, kung wala gani ang presence sa ginikanan, adunay mga pagkaguliyang, adunay mga kalisud lang tawag nga kalisdanan, naa diha ang kaguliyang, naa po diha ang kasamo. Kung naa gani ang kalisdanan, amigo man ni sila kining kalisdanan, kining kasamok o kining kaguliyang. Once na ay kaguliyang may igsuon, na ay kasamok. Pag once na ay kasamok, na ay kalisod. Mao na. Pag na ay kaguliyang, kalisod o kasamok, mo resulta kini siya may igsunog stress, unrest. Dili ka katulog, nga naman, tungod sa kalisod, nga naa sa imong utok, kaguliyang, o mga kasamok. Nga naa kanunay sa imong unahon. Affected ka, makabaton ka og temper problem usahay kanang gamay ra imong pailob kay naa di kay gipasan gidaladala nga mga kasakit, kalisod ug mga kalisdanan o kaguliyang nga kini mo resulta kanimo usahay sa puton ta nang dali tang masuko tungod sa naatay gi pahipi sa atong kasing-kasing sa atong una-huna nga kalisod, kaguliyang og mga kalisdanan. We are disturbed. Dili ta mapahilo na. No gaalinga sa ta naay mga dili malinaw ng atong kasing-kasing. Doon na tay mga gipanghambin, doon na ta kasakit, doon na tay mga kalisod, doon na tay kaguliyang sa kusul. Kinasuluran sa atong kasing-kasing even sa atong una-huna. Tahay mga kaigsuunan, mo resulta kini di ta katulog, kanang di ta mapahiluna, kasagara makita kaayo. Dawit ta mag-post, maklaro ra nga naagit tay mga pinagdaanan. Gusto nato ipadayag, gusto nato para ma-relieve ta ingon ana. Pero kasagara pod dunay mga tao nga tabunan nila ang ilang mga gihambin nga mga kasakit. Tabunan nila ilang gihambin nga mga kalisod o makaguliyang sa ilang kinasuluran. Ila tabunan sa ilang kasing-kasing, sa ilang una-huna. Mga butang nga ila lang daladalahon. Musimba gyapon sila. Doon ay mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga practically na sa atong panimalay wala ma-arrange sa ang mga gubot ba na mga kagubot na itong mga butang nagkaguliyang niya natay bisita usahay ato ra tabunan og habol, tabunan og tawil, iloklok na lang. Atong tan-awon po diri sa ato spiritual ta maghatag og pagtagad. Usahay ba tabunan ra nato ang atong mga espirituhanon nga mga kanang naatay mga kasuko, naatay mga pagmahay, naatay mga problema, ato rang gitabunan. Gitabon-tabunan ra nato mga kaigsuonan, ang mga kalisdanan, ang mga panghitabo sa itong kinabuhi. Na kay problema, bugat makaayo, tabon-tabunan ra nimo. Ang imong mga pagmahay, ang imong mga hinanakit, tabon-tabunan ra nimo. Pero karon mga kaigsuonan, magisgutanig pagpili. Magpili ta. Opposition or opportunity? Ana, opposition ba? Kalaban ba? Panahon sa kalisdanan, unsa ba atong ang ato yung pangitaon? Kanang mga kalaban, kontra, opposition, o opportunity, pagkakataon o kahigayunan. Kining kalisdanan mga igsoon, dunay duha ka muatak ani sa toa. Pwede opportunity, pwede kuwaon na tong opportunity, pwede po na to kuwaon na kanang opposition. So dunay mga tao nga pag naay mga pagsulay, kalisdanan silang kinabuhi para sa ilang tanaw usa ni ka opposition. Pero dunay mga tao magisuon nga nagalantaw sila. Naay mga pagsulay ug kalisdanan, kasakit usa ni ka opportunity. Okay? So unsa may atong pilion?
Pag nabay kalisdanan, pag nabay kasakit, pag nabay problema, pag nabay kaguliyang sa atong kasing-kasing una-una, opportunity ba ni ato ba ning i-manage as opportunity, ato ba ning i-handle, or ato ba ning dawaton is it opportunity, or usa ni kakalaban kining mga tawhana nga naghatag nato aning kasakit, kalisod, mga kaguliyang, mga kapaitan, opposition ba ni sila or opportunity ni sila? Pindi ni sa tuwa. Magbasa tag verse diri mga kaigsuonan ni Exodus chapter 32 verse 25 to 28 ato makita diri gipapili ni Moses ang mga tao, ang mga Israelita tungod kay kung imong sabto ni siya nga istorya dito siya nagampo siya sa presensya sa Ginoo, ato sa presensya sa Ginoo 40 days siya dito. Pag-abot niya mga kaigsuonan, nagkaguliyang naman sila, naghimo naman sila ilang Diyos, naghimo sila baka nga katong bulawan, nya ito na sila naglukso-lukso sila, out of control, simba sila adto, gisimba nila ang baka, nga katong gihimo nila nga mga ilang gitapok ilang mga bulawan, gihimo dayon nila nga usa ka baka nga bulawan, mauto ilang gisimba sa mga Israelites, o di mapugnga ni Aaron. Si Moses nga dito siya sa presensya sa Ginoo nagampo, mao na to iyang naabtan, nagkaguliyang na. Dito na, mga tao, nakita niya ang unsa na gipangbuhat. Lahi na di ay ilang gipangbuhat. 40 days lang, gikan sa pagampo ni Moses, adto siya sa bukid. Pagbalik niya, na dili na mao ang ipangbuhat sa mga tao. Nagsimba gyapon sila, pero naghimo na sila og ilang kaugalingon nga Dios. Ingon ana kasagara ga kahit tabo. Usahay mga kaigsuonan, ato po nang marelate sa mga katawhan. No? Sukad nga, walay insaktong leader, walay strong leadership. Ay magdumala, gakawala pud ang mga tao. Gakawala pud sa passing sa pagpangalagad sa Ginoo. No? Na kinahanglan gid kanang lang tao nga naa gid ay dapat magdumala. Mga tao dili masaligan, dili sila makapangalagad kana bang tinud-anay. Gamay ray ligas, gamay ray diferensya. Pila lang kaadlaw, wala na sila. Wala na sila naka-focus. Mana kasagara no? No nagsimba, naa sila nagsimba pero dili na sa matuod nga Dios. Ang kinaiya sa Israelites, masimbahon sila, pero dili na sa tinuod nga Dios. Ngano man nagbuhat na sila ilang kaugalingong Dios. Diri masukod mga kaigsuonan sa panahon na gani sa kalisdanan, panahon na gani sa kalisod, kay murag wala diha naay kakulangon. No sa kay wala no. Kay at sa ilang problema nila, wala sila'y pinakadako nga leader. Moto'y problema nila. Tungod adto nga problema nila, ubo silang pasensya. Dili taas ilang pasensya. Dili sila masaligon sa Ginoo sa tanang aspeto sa kinabuhi. Kay kadtura gani nga panahon nga wala di si Moses, hala 40 days lang. Wala na, nalimot na sila nga grabe kayong gibuhat sa Ginoo sa ilang kinabuhi. No, sa high pressure sila ba? Pressure sila kay mao ni wala man sila di ay leader. Usahay pressure ta, mugawas gyud na kung unsa ang naa sa atong kinasuluran. Mugawas gina kung unsa ang naa sa atong gitago-taguan nga mga hingapin nga mga hinanakit sama ng loob, puot, galit, habag sa sarili, kaluyahon, mga pagmay. Ana de usay pag ma-pressure na ta. Atong panahona mga kaigsuonan. Nasuta gyud kung kinsa gyud sila nga mga klase sa mga tao katong gitawag og Israelites. Kita nga dili sila faithful, makita nga dili sila masaligan, na pressure sila kung unsa gid ang nasa sulod sa kasing-kasing nila. Mao dayon to ang dali kay nilang maresulta. Nagkaguliyang na ang mga tao, imagine, naglukso-lukso, naghubo, naglukso-lukso sila out of control. People running wild, out of control. Nagsimba sila sa dili na mao ang Dios. Naghubo ang pipila kanila, nahimo silang kalatawanan sa ilang kaaway. Mo to nakaana si Moses, kinsa magiiya sa Dios diri be? Kay naglahi naman mong Dios, kinsa mangiiya sa Dios dire. Bago lang sila nakasinati mga kaigsuonan. Bago lang sa ila ang gahom ang milagro sa Dios nga gihimo. Gipagawa sila sa kaulipnan sa Egypt. Gipatagipika sa Ginoo ang Red Sea. At ana mara nang gibuhat sa Ginoo sa ila.
nangamatay ilang mga kaaway panahon nga gilakag sila pagpikas sa Red Sea ang mga sundalo ang mga soldiers nga moatak sa ila nangamatay ang Ginoo naghimo og pamaagi nga dili sila mga matay nga di sila magutman naghatag sa ila og mana kada adlaw apan kayo gihimo sa Ginoo nagdemonstrate ang Ginoo gahom sa ilang kinabuhi pikas ang dagat aron sa kagabion na ay pillar of fire sa ilang journey pagbaklay diya sa wilderness unya dayon panahon sa adlaw i-cover sila sa Ginoo sa peace of glory sa Ginoo grabe kaayo ang gibuhat sa Ginoo sa ilang mga kinabuhi pero sad to say mga kaigsunan nga dali kayo ni 40 ra ka adlaw pulihan dayon nila diretso sino ni mo na 40 ra ka adlaw nagdala si Moses og tablet gikan dito sa bukid ba nagdala siya og katong napulo ka sugo pag-abot pagkanaog niya pagtanaw niya halawa naman naunsa naman kangilngig bas kagubot dili na mao ang mga gihimo sa mga tao no, dali kay silang nakalimot sa daghan kay nga milagro nga gibuhat sa Ginoo sa ila. Dali kay nila ilisan ang Ginoo. Nya pasultiyon nimo sila sinati gid sila nga milagro gyud liman ka ana giluwas sila sa Ginoo gikan sa kaulipnan gipikas ang dagat parang sila makatabok gipamatay ang kaaway parang dili sila maapsan nga lumos ang mga sundalo ni Paraon gipainom pag sila tubig panahon sa iuhaw sila, gigutom sila, gipakaon sila mana, ngit-ngit ilang dalan, gihatagan sila kahayag, ginit kaing disyerto, gitagaan sila clouds of glory para mutabon sa ila. Ang ila pag yung mga bistiwa, mga daan, bisag 40 na katuig ilang pagbaklay mga kaigsunan. Grabe nga great demonstration of power and glory of God mga igsoon sa ilang kinabuhi. Pero sad to say, gamay ra kaayo, pila lang kaadlaw, dali kay ni tumbling ilang pagtuo. Dali kaayo, no? Nayuban tao mga kigsuunan, duha pa lang gani katuig, duha pa lang gani, or tulo katuig, upat katuig, nibigay na ang iyang faithfulness. Sa una, faithful kayo. Sa una, musimba, sayo kaayo, maningkamot, mutabang sa buluhaton, nagkadugay mga kigsuunan. Adik lang gani kay dugay, gamay ra kayo. Bag-o pa lang gani kadasig karon di nakadasig. Bag-o pa lang gani kami ingon nga God is good. Lahi na di ay podayon nagkaguliyang na dayon ang imong kasing-kasing, ang imong unahuna. Tan-aw na to ni mga kigson atong pamalandungan og unsa gyud kangilngig kung wala ang presensya. Wala ang presensya na ni Moses, out of control na sila. Wala ang presensya ni Moses, ngilngig na ang ilang nahitabo. Tanaw na to ni mga kigson. 40 days lang, backslide na. Grabe. Nakalimot na dayon sa gipangbuhat sa Ginoo nga mga dagkong mga butang, mga milagro, gitabangan sila, gikaluyan sila. Kalimot dayon, dali agud makalimot. Ang sulod sa 10 Commandments, mga kigsunan, nga gidala ni Moses, you shall have no other gods before me. Pagdala niya dito, pag-abot niya, mingon siya, mauning nga inyong gibuhat, nagdala pagikugsugo, gikan sa ang atong amahan nga Dios. Pagkatapos nagbuhat mong inyong Dios, ingon siya, you shall have no other gods before me. Why you create anang baka diha nga bulawan? No? Pero mga tao may igsoon, nag-una-una naman daig buhat og ilang kaugalingon. Kung unsa ilang gusto, mao nang ilang pagka-unfaithful sa Ginoo. No? Mo na giningon nato, you call me if you want something. You forget me if you have something. You call me if you want something, but you forget me if you have something. Tawagon ko nimo kung nakay panginahanglan, pero kung naa na ka, imo na kong kalimtan. Inana sila ka unfaithful. Ang Dios naminaw sa ilang mga pagampo, ang Dios nagsudong sa ilang mga kalisod nga gidaog-daog sila didto panahon sa Ehipto. Mo na mga Israelites, nagtagad ang Ginoo, gikaluyan sila. Pero mga kaigsoon sa nahitabo, gibuhat sa Dios ang tanan, gihatag sa Dios ang tanan, para lang sila makagawas gikan sa Mount Egypt. Para lang sila makuha gikan sa pagdagmal o pagdaog-daog sa mga gitawag og Egyptians. After all, gibiyaan lang nila ang Ginoo sa tumang kasayon. Uyaw kayo. Tawag mo sa ako kay nanginahanglan mo.
You call me if you want something, but you forget me if you have for everything. Reality na silang kinabuhi. Mga tao, sige og ampo, sige sila ampo, og mga panalangin. Pero sa diyang napanalanginan ha, wala na. Ang mga tao, sige ampo og panalangin, pero sa diyang napanalanginan ha, nawala na sila. Diba? Pag wala pa'y blessing, importante pa si Lord. Pag napanalanginan na, importante na ang ilang lakaw. Tanawa na God. Sa lisod pa kayo sila, sa wala sila kwarta, wala sila, gilisod sila sila padulong, luoy kailang kahimtang, importante pa si Lord sa ila. Hala, sa diyang gipanalanginan na, importante naman ilang lakaw. Brad, nga nga simba, Brad, naami lakaw, importante. Oh, tanawa na God. Pero sa una, nga wala gay panalangin, nga bisag siyampo, hilakan pa pag-ampo. Na mga kaigsunan sa una, mga igsunan ko na sinabi, pertigid kalisod. Kanunay yun na mo appeal sa prayer meeting, kanunay yung nag-ampo. After all, nga nahatag na, gipanalangin na naman ka na may trabaho. Man ka Brad, nga naman ka ni Simba, man ka na-appeal kay prayer meeting. Na ay importante akong lakaw. Muna yung pagwa pa'y blessing, importante ang Ginoo. Pero napanalangina na, importante na ang lakaw. Sounds familiar. Si Moses, nag-atubang siya sa kalisdanan. Pero, unsa yung gibuhat? Niadto siya sa presensya sa Ginoo. Si Moses, nag-atubang siya sa kalisdanan. Pero niatubang pud siya sa Ginoo. Pero wa mo talikod sa Ginoo. Ilana pud ta dapat. Kung nag-atubang tag kalisdanan, kasakit, kalisdanan og kaguliyang, atubang sa Ginoo, sama sa gibuhat ni Moses. Niatubang siya sa Ginoo, wa siya mo talikod. Mo nang pagkanaog niya gikan sa bukid, nakita ang iyang naong nga naay himaya sa Dios, naay gadanag nga glory sa Ginoo. Nga naman, panahon sa kalisdanan, panahon sa kalisod, panahon sa kaguliyang, panahon sa kasakit, wa siya mo talikod sa Dios, ni atubang hinuon siya sa kanunay. Amen. Kung nag-atubang manggag kasakit, kaguliyang, kalisdanan, atubang nga pod ang Ginoo. Aron dili ka mag-inusara nga moatubang sa tanan nga kalisdanan, kapaitan, kasakitan, kaguliyang ug kalisod sa imong kinabuhi, hindi ka nag-iisang humaharap sa lahat ng pagsubok sa buhay. Okay? Sa ang Israelites, mga kaigsuunan, dali ra kay nila pulihan ang Dios. Tungod kay sulod sa 400 years nga sila naa sa Egypt, mga kaigsuunan, wala na sila matrain og simba. Wa sila maanad pila ka years. 400 years wala sila maanad og simba sa Ginoo. Dili nila kultura ang pagsimba sa matuod nga Dios. Dili sila anad ba? Manong dali kay sila mutambling. Ang tao gyud nga wa gyud maanad sa pagpangalagad sa Ginoo, dali ra kaayo mo give up sa pagsimba. Kanang atong pamilya, kanang atong kaila. Kabalo mo ngano nga makasimba lang sila panagsa. Nya sige kag invite. Yun. Gahi kay para sa ila. Pero kung naay lakaw, kung naay joyride, kung naay team building, kung naay meeting, mas unaho nila. Kabalo kag ngano? Wala nahimong kultura sa ilang kasing-kasing nga unahon og simbahon ang Dios. Pasalamatan ang Dios. Dili kaayo importante sa ila kana nga butang. Murag mga Israelites, imbes simba ang una, dili na makasimba kay team building daw. Dili daw kasimba kay naa daw sila adtuan. Uy, nag-joyride. Uy, di daw kasimba kay naay meeting. Sayon-sayonon ra kay absent ang simba iksoon. Dili ra kaayo. Pero sa trabaho, dili basta-basta maka-absent. Kailangan mananghid kadaan, kailangan 3 days pa lang, pahibalo na kadaan, kailangan yun tahuron ang amo, kailangan tahuron ang company, kailangan yun na rules and regulation. Pero kay Lord, wala.
dali ra kay si Lord pulihan. Morning Israelites mga kaigsunan, kung maghinay-hinay na kagpalayo sa Ginoo, hinay-hinay pug kagpaduol sa demonyo. Munang sa mga kapaitan, kasakitan, kaguliyang ug mga kalisdanan, mag-amping ta. Nga dili ta makompromise kay panahon mga kaigsunan nga murag apike ang sitwasyon sa Israelites, dali kay nila i-compromise ang ilang pag-alagad sa Ginoo. Muapil-apil na dayon sila sa kalihukan kung unsay kaguliyang. Sa Romans 12:2, be not conformed the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Wala man sila nakalimot sa Ginoo, pero nalimot na sila sa gibuhat sa Ginoo. Morning Israelites, wala makalimot sa Ginoo, pero nalimot na sa pagbuhat sa gipabuhat sa Ginoo. Daghan ani mga igsuon oy, moingon pangutan-on nimo, wala man ko kalimot sa Ginoo. Kanunay man ko nagampo, pero dili na di ay mabuhat sa gisugo. Kalimot, nagampo, pero dili mo sunod, dili mo tuman. Dagan kay Israelites karon nga panahon, wala daw kalimot sa Ginoo, pero gikalimtan ang gibuhat sa Ginoo. Unsa may gibuhat sa Ginoo? Milagro. Gipahigawa sila gikan sa kaulipnan, gipakita sa Ginoo ang iyang gahom diya sa pagpikas sa dagat aron lang sila makatabok, para di sila malakag sa mga Egyptian soldiers, para di sila mapatay. Gipainom sila panahon sa ilang kauhaw dito sa wilderness. Gipakaon sila mana kada buntag, gitagaan pa sila sudan nga mga buntog, nga mga langgam. Himo sa Ginoo ang tanan. Manang wa sila kalimot sa Ginoo, pero nakalimot sila sa ilang utang kabubuton sa Ginoo. Kasagara mga katawhan karon, Israelites ang ilang kasing-kasing. Dili daw sila kalimot sa Ginoo, pero nalimot sila sa ilang utang kabubuton sa Ginoo. Hilig mangyapon sila magsimba. Kanang Israelites, hilig magsimba. Pero ang problema lang, nagsimba sila sa ila ng gusto nga Dios, dili na sa matuod nga Dios. Sa ila ng gusto nga Dios, kato ng gold, bulawan, nga ilang ginama. Unsa may kasaga gisimba sa tao karon, Israelites karakter karon, mas gisimba ang kwarta, mas gisimba ang bulawan, mas gisimba ang mga butang, kumpara sa Dios nga tag-iya sa tanang mga butang. No, murag okay na sa ila. Bisag dili good okay, pero mura nag okay. Muna pangutana may mo, this is the question. Your God is your God? Ang imo ba daong Dios? Dios begyod nimo. Maon eh. Kaya ang Israelites mga kigsunan, ang Dios nila dili gyud mao ang ilang Dios, kay nagbuhat sila og ilang kaugalingong Dios. Ang imong Dios tinuod bagyod nga imong Dios, no? Nagsimba pero sa Dios bagyod. Kining gisimba nato, gisimba nimo, gisimba nako, nga Dios, nahimo bagyod ni siyang Dios sa imong personal nga kinabuhi. Kay kung tinuod gid ni siya nga Dios yun sa imong personal nga kinabuhi, nakigrelasyon gid kaani sa law mga relasyon. Si Moses mga kaigsunan, ang iyang Dios mao gyud ang iyang tinuod nga Dios, kay panahon sa kalisod, panahon nga gilakag sila sa kaaway, panahon nga sinasinati nila ang mga kalisdanan, kanunay siyang mutawag sa iyang Dios. Wa siya mag-compromise, iyag yung ni-focus gid siya sa iyang Dios. Naagid siya lawom nga relasyon. Imagine 40 days and 40 nights dito siya nakiistorya sa Dios, lawom iyang relasyon sa Dios. Kaya na may uban gid nga simba sila sa Dios, pero ang ilag yung tinuod nga Dios ang kwarta. Ang ilag yung tinuod nila nga Dios ang mga butang. Tinuod ba gid imo ni nga personal gid nimo nga relasyon. Nagi kay personal nga relasyon, or nadala lang ka sa imong pamilya, nadala na lang sa imong higala, nadala lang manadala, pero wala gid siya tinuod nga personal nga laom nga relasyon sa Dios. Nasimba siya sa Dios, pero nadala lang siya sa isigig imbitar. Pero ang mga disciple, mga igsuon, ng ilang pag-alagad sa Dios, tinud-anay gyud.
bahalag patyon, bahalag sunugon, bahalag buklan og liog, bahalag i-persecute. Mao nang mga disciple maigsuon, nag-alagad sila sa tinud-anay gyud nga Dios. Murag si Sadrak, Misak ug si Abednego. Sa diyang si Sadrak, Misak ug Abednego, ipasimba sila sa dako kayong statue ni King Nabukadnezar, unya ang dili mo luhod o dili mo ampo sa panahon patingugon ang ilahang trompeta, dakpon og ilabay pugon. Pero tungod kay naaslay laom, personal gyud ilang relasyon sa Dios, ingon sila, bahalag dili mitabangan sa among Dios, basta kay dili gyud mi mosimba anang dili tinuod nga Dios. Ingon sila, bahalag di mitabangan sa among Dios, di gyud mi mosimba anang imong Dios. Na yung mga tao may ikson nga dali kayong mabigay. Sila wagid sila na ibigay, wagid sila na compromise. Oh, wagid sila ni surrender. Balag di sila tabangan sa ilang Dios basta kay di gid sila mosimba sa dili tinuod nga Dios. Grabe ilang commitment gyud. Si Daniel, imagine gibawalan og ampo pero bahalag iitsa sa langob sa leon. Basta kay mo ampo gid siya sa iyang Dios. Dili basta-basta mo surrender, di basta-basta mo pahunungon. Ang uban maigsoon, wala lay kwarta, niundang na. Gamay lang kayong problema, wa na, nidatog ng tibok kalibutan, niundang na. Na yung mga inana maigsoon, gibulagan lang sa uyab, awa na. Undang nagsimba. Mo na sila mga kaigsuonan nga taphaw ang ilang relasyon sa Dios. Taphaw. Uban gani wa lay bugas, wa na ay. Wa na sa mood, wa na naglasong na, dili na bless magsimba. Wala na interest magsimba. Gamay lang problema, nagkaguliyang na. Puno na kalisdanan o kahadlok. Ano may ang kaguliyang? Kalisdanan, kaning kaguliyang, kaning kalisdanan, kining kasakit, wala di ay ni sa palibot, naa di ay ni sa kasing-kasing sa tao. Kay bisan pag naa ka sa langob sa leon, daghan kay baba sa leon, pero wala may leon sa iyang kasing-kasing, leon sa kabalaka, leon sa kahadlok, leon sa kaguliyang. Naara na sa gawas, kaya ang naa sa iyang kasing-kasing ang iyang pagsalig sa Dios, ang iyang pagtuo sa Dios, no? Ang iyang paglaom sa Dios. Mo nang tao nga masaligon diha sa Dios. May mga tao gamay ra kay problema, mana nagsimba pero gitabunan ra, murabag katong naibisita, tabunin ng mga linaban alabunon dia, kanang mga nagkaguliyang dia, at manana dia, isulod sa na, pangsuksok sa na diha. Usahay ta mga igsoon, ipangsuksok ra nato ang atong mga unsettled issues sa atong heart, mga hinanakit sa manang loob, puot, galit, tabag sa sarili, kasakit, pagmahay, nato orang gina suksok, ayaw igsoon. Kinahanglan harapin mo kasama ang Panginoon. Ang kaguliyang kasakit o kasamo, wala sa imong palibot, naa sa utok o sa kasing-kasing. Ang Israelita manggod, nagdako sa Ehipto. Mauna ang ilang kinaiyapang Ehipto. Bisan og nanaunta sila diha sa pagsunod sa Ginoo. Galisod silag sunod. Kaya ang ilang kultura, ang ilang tradisyon nga naandan, maoy nilikos o nag-iipit kanila. Tuhanon pero nagdako sa kalibutan. O parehara na sa Israelita, katawhan sa Ginoo, pero wa nagdako sa presensya sa Ginoo, nagdako sa Ehipto. Ang buot pasabot ana, Kristohanon, pero wa nagdako kang Kristo, nagdako sa kalibutan, nagdako sa kabalaka, nagdako sa kahadlok, nagdako sa mga negatibong mga butang. Mauna karon mga kaigsuonan, pagpili karon. Kini bang kasakit, problema, kabugaton, tanan na imong giatubang oposisyon na or opportunity? Sa tanang kalisdanan nga nasinati ni Moses mga kaigsuonan, opportunity nga makita ang gahom sa Dios. Pero ang mga Israelites mga kaigsuonan, nahimo sa ilang
opposition nahimo sa ilang nga kalaban. Instead, opportunity. Gilakag sila. Opportunity kay nga mahitabo nga ang Ginoo mag-perform og pikason og hinanali ang dagat kaysa pikas bungtod perting habuka. Pikas paglingis pikas habog kay nga bungtod. Wala na sila ang laing choice. Duol na kayong kaaway. Kabayo ang mga kaaway, patyon sila. Ang gibuhat sa Ginoo ang dagat. So, opponent or opportunity. Anang depende. Pagpili karon. I hope dili ka mahadlok sa tanang kasakit, kalisdanan ug kaguliyang sa imong kinabuhi. Amen.